Basa sa ang atong Ebanghelyo karon, naghisgot mahitungod sa pagkausab sa panagway ni Jesus, the transfiguration of Jesus Christ, ang ikatupat nga misteryo sa kahayag. Mga igsuon, nadungog nato nga si Jesus uban sa iyang tulo ka mga tinun-an misakas sa bukid. Dili tungod kay makikistorya kang Elias o kang Moises. Unsa gani rason nga nung musaka si Jesus og bukid aron makikistorya sa iyang amahan. Dili man gyud ang rason ni Jesus makikistorya kang Moises o kang Elijah, simply because kining mga tawhana dugay namang patay adisir pa niabot si Jesus. Pero unsay kahulugan sa maong panagtagbo ni Jesus, ni Elias, o ni Moises? Si Moises represents the law and si Elijah represents the prophets. Meaning to say, sa dihang si Jesus nagampo sa iyang amahan dito sa bukid, si Jesus nakikistorya kabahin sa balaod sa Dios o sa mga propesiya sa mga propeta. Ang kinabuhi ni Jesus mao ang saad sa balaod nga gihatag sa Ginoo ni Moises. Ang kinabuhi ni Jesus mao ang gipanagna sa mga propeta nga naguna kaniya. Sa iyang pakighinabi sa iyang amahan, nausab ang iyang dagway o migilak sa kaputi ang iyang biste. Kining transfiguration, mga igsuon, giingon pa sa mga biblical scholars ug sa ubang mga theologians, mao kuno ni ang foretaste of Christ victory. Kung sa ato pang termino, kining maong panghitabo karon mao ang pagpatilaw sa Dios unsa ang sangputan human sa iyang kasakit. Mao bitang si Pedro miingon, Lord, maghimo na lang tagbalay dinhi. Simply because nakita ni Pedro nga naa na dinhi ang tanan. Gipatilaw tangdaan ni Jesus unsay mahitabo in the coming days human sa iyang pagpasakit. Nining panahon sa Kwaresma, mga igsuon, gipahimangnuan ta nga niining panahona si Jesus magantos og sakiton og sa katapusang adlaw mabanhaw siya nga madaugon. And today is the foretaste, the glimpse of the upcoming events sa atong kinabuhi nga mao ang kaluwasan. Unsa may mensahe sa Ebanghelyo alang kanatong tanan karon, mga igsuon. Nining panahon sa Kwaresma, gipahimangnuan tang tanan nga kinahanglan dubliho nato ang atong kasibot sa pakigistorya sa Ginoo diha sa pag-ampo. We need to make an effort nga makigistorya sa Dios diha sa atong mga pag-ampo. Hinaot nga diha sa atong pag-ampo mausab ang atong panagway o mugilak ang atong kinabuhi. Reality check, mga igsuon, bisan pag-unsa kadaghan ang nag-ampo, bisan pag-unsa ta kadaghan na nimba, do nagay panahon nga sa matag duol nato sa Ginoo, imbis mausab ang atong panagway, mahisama kaniya ang nahitabo na bali. Daghan kaayong nagsigig pa duol sa Ginoo, pero nagkangit-ngit ang pagkinabuhi, unya nagkangilngig ang mga batasan. Mao ni ang mensahe siguro sa Ginoo alang kanatong tanan nga kita nga nangandoy nga magpaduol kaniya diha sa pag-ampo, hinaot unta sa hinay-hinay mausab ang atong pagkinabuhi nga mahisama sa Dios, nga mugilak ang atong mga batasan sama sa Dios. Ang nakalisod, nagsigitag paduol sa Ginoo, nagkalayo pod ang atong batasan. Nagsigitag paduol og nagila-ila sa Ginoo, nagkangit-ngit ang atong pagkinabuhi. The Lord reminds us today nga dili man untana ing-ani ang kasinatian sa mga tao nga tinuod nakigistorya sa Ginoo. Unsa may simple nga pamaagi aron dili magkangit-ngit ang atong pagkinabuhi ug magkangilngig ang atong mga batasan. Giingon sa Ebanghelyo
Ingon ang Ginoo sa langit, kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Simple raman di ay kaayo, aron dili magkangit-ngit ang atong kinabuhi. Kinahanglan, maminaw ta ni Jesus. Period. Simple ra gid kaayo mga igsoon. Nining panahon sa Kwaresma, gipahimangnuan ta nga maghilom. Gipahimangnuan ta nga i-examine ang atong kaugalingon. Gipahimangnuan ta nga tan-awon unsay nahitabo sa atong kaugalingon. Kay diha sa paghilom, diha sa pagpamalandong, diha nato madungog ang tingog sa Ginoo. Wala kini nagpasabot nga si Jesus dili motingog sa atong kasaba. But we are all reminded by God nga diha sa atong paghilom, diha nato madungog ang tingog sa Dios. Mao bitawng nagkangit-ngit ang kinabuhi, maong nagkangilad ang batasan, kay wala na tay time maminaw sa Ginoo. Wala na tay time mamati sa iyang mga tudlo. Duwa na'y panahon nga maminaw sa iyang mga tambag. And the Lord reminds us today, nga niining panahon sa Kwaresma, karon ang nindot nga panahon nga maminaw sa Dios, aron mabalik ang kaputli o kasanag sa atong mga dagway. Nining panahon sa Kwaresma, gipahimangnuan ta sa Dios sa atong tinuod nga dagway. Gipahimangnuan ta sa Dios nga sama kaniya mausab-usab ang atong pagkinabuhi, nga mahisama sa kinabuhi ni Hesus. Mga igsoon, hinaot unta nga naning atong pagpadayon sa atong panaw padulong sa pagpakamatay o pagkabanhaw ni Kristo. Hinaot, dobliho nato ang atong panahon sa pagampo. Aron sa kanunay, mapahinumduman kita nga ang atong kinabuhi nga ngit-ngit, kinahanglan pulihan o kinabuhi sa kahayag. Nga ang atong pagkinabuhi nga ngilad, mapulihan o pagkinabuhi nga iya sa Dios. Sayon ra kaayo ang akong giingon, we have to listen to the Lord. Maminaw ta sa iyang gitudlo sa Ebanghelyo, maminaw ta sa iyang pagkinabuhi, mutan-aw ta giunsa niya pag-express ang iyang tinuod nga kahayag sa iyang kangitngitan sa kalibutan. And so as we continue this holy sacrifice of the Mass, let us pray for the grace nga bisan lisod paminawon ang tingog sa Ginoo, bisan way lami usahay ang tingog sa Ginoo, bisan hasol usahay ang tingog ni Hesus, maningkamo ta nga maminaw, kay diha sa pagpaminaw atong makorek ang mga sayop nga atong binuhatan. Diha sa atong pagpaminaw atong ma-check unsa nata kalayo o unsa nata kaduol sa atong panaw paduol sa gingharian sa Dios. Kinahanglan kitang mga Katoliko, kitang tanan nga mga tao kanunay mamati sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan mamati sa mga tambag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang kinahanglan buhaton nga hatagan og panahon ang kaugalingon sa paghilom, aron diha sa kahilom atong mapangutana ang atong kaugalingon, kumusta man ang atong pagpaminaw sa mga pagtulunan ni Kristo. Palihog manindog. Ato karong ipadayag